Nainangutana sa kuha, is life insurance an expense or an asset? As a financial advisor, kanunay na akong madunggan ang yun ani nga pangutana. Ang uban, tanaw nila nga gasto lang ang life insurance. Pero, kay balo ba mo, ang life insurance mahimong usa ka asset. Let me explain. Kung maingon tawag expense, mauni ang mga butang nga maggasto tawag kwarta nga walay gipaabot nga balik. Pero ang asset, mga butang nga naay value nga mahimong mutubo o maghatag og financial benefit in the future. Ang life insurance, bisan pang nagbayad kag premiums, naghatag kini og proteksyon sa atong pamilya. Kung adunay may tabo nato, nasa sila madawat nga benefit nga makatabang nila financially. Di ba nice kayo? Naay mga types sa life insurance nga naay cash value component. Natay life insurance with investment or traditional plan nga maka-earn ta lifetime. Pasabot ani, samtang nagbayad ka sa imong premiums, naay portion ana nga mag-ipon og mag-earn og dividend or interest over time. Mura na pud ka og nag-ipon sa usa ka savings account. Let's say, na kay whole life insurance. Aside sa death benefit, napod kay cash value nga pwede nimong hulamon or gamiton para sa ubang financial needs in the future. Mao nga dili lang kini basta-basta gasto, kundi usa ka asset nga nag-work para nimo. Mao nang dili na to hunaw-hunaon nga ang life insurance gasto lang. It can be a valuable asset nga naghatag og peace of mind o financial security para sa ato o sa atong mahal sa kinabuhi. Kung nakay question regarding sa insurance plan, or if you want to learn more about life insurance with savings component, just message me. Stay safe and be financially smart. Follow for more.